Sa may imong pangandoy samtang ni aka ni ining kalibutan. Samtang kita naning kamot dinhi sa pagtrabaho, sa pagpuyo, sulod sa atong katilingban, usa di ay imong gipangandoy. Ang tao mangandoy man. Mingon ta wala may bayad kung mangandoy ta. Apan unsa man ang matang sa pangandoy nga imong buot kabuton. Samtang si Jesus kuyog siya mga tinun-an o sa mga magtutuo, padulong sa Jerusalem, si Jesus gibati niya ang kahangawa, kapag abot niya dito, alam niya, paabot niya dito, mao na ni ang katapusan sa iyang kinabuhi. Dakpon siya, taralon siya, bugal-bugalan, ludan, latuson, ilansang sa krus, patyon. Apan mingon siya, on the third day, mabanhaw pag-usab. Samtang si Jesus gibati sa kahangawa, kat sa iyang pagkatawhanon sa makanato, mibati siya anang nga kahangawa. Ang iyang mga tinun-an, wala makasabot kaniya. Instead, nangahadlok sila nga mangutana. Pagkatapos, miduol ang managsuon, Santiago o si Juan. O niingon kang Jesus, doon na kami ipabuhat kanimo. Unsa na, inig maghari na gani ka, palingkura ming duha ni utol, usa sa imong tuo, usa sa imong wala. Mingon si Jesus, wa kamo makasabot sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pagantos nga akong imnan? Yes. Tubag sila. Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako pagabunyagan? Yes. Mingon si Jesus, tama, makapabunyag kamo ug makainom kamo sa kupa nga akong imnan, pero ang pagpili kinsay palingkuron sa akong tuog sa akong wala, dili na ako iya na sa amahan. Nya gitawag ni Jesus ang mga tinun-an kay nangasuko man ang napulo. So there was conflict within the 12. Gitawag sila o giingnan nga sa kalibutan nga sukdanan, ang pamaagi mao nga ang mga tao mangangandoy nga dunay power aron magmando sa katawhan. Apan giprangkahan sila sa Ginoo, dili kini mao ang inyong sundon. Dili kini mao ang paagi alang kaninyo. So kung usa kaninyo mangandoy nga mahimong dako, kinahanglan siya iyang batunan sa iyang kaugalingon, kanang gitawag nato nga mualagad siya. Ang usa ka madakong tao kinahanglan nga mahimo siyang ulipon, mutubag sa panginahanglan sa katawhan nga iyang alagaran, dili aron magmando sa katawhan nga iyang alagaran og labaw sa tanan, dili aron kawatan niya ang iyang katawhan nga gitugyan kaniya aron alagaran. So mao na nga gitawag nato og purification of motives. Kitanan man ta na ay pangandoy. Sige, pananglitan gusto ko nga mangandoy ko nga mahimo kong professional, makakabot ko sa akong kurso nga akong gusto. Ask yourself why you want to finish this course. Ask yourself what will be the effect of this sa akong kaugalingon and what will be the effect of this para sa among pamilya, sa akong mga higala, diya sa atong katilingban. Kay daghan karon ang nangandoy apan wala mamalandong sa ilang gipangandoy. Busa ang ilang pagkabot sa pangandoy, sakto pa to nga motive, apan pag naa na ilang nakabot, wala na masakto ang pagkinabuhi. So mo na nga before ta mangandoy, nindot po nga malandong ta, unsa may tuyo ni ini. Pananglitan, hapit naman po ang political election, barangay o SK. Daghan magyuna managan. Apan o sisaha, unsa may motivation aning tawhana nganong miapil siya sa dagan bugnong lugaynon. Nganong miapil ka? Daghan ra bagyo kaayo mga ilad nato dining dapita kay wa magyoy mo ingon sa kanang mudagan nga ako magpapili ko para madato ko.
Wa magimingon ana, unsa may isulti? Magpapili ko kay buot ko moalagad kaninyo. Buot ko nga moserbisyo kaninyo. O, ana siya, pagkahuman, tinuod ba ng iyang gisulti? O, ya pagkahuman di ito, daghan kaayo nga misulti nga magpapili ko kay buot ko moalagad kaninyo, daghay nahitabo, kini sila nga naglitok, wa makasabot sa ilang gisulti, mga suko sila kung naay muadto sa ilang opisina kay magpatabang. Ang uban kanila, nangawkaw sa kaban ng bayan. Ingon mo alagad, nangawat man lagi hinuon. Ingon mo alagad, pero lisod pangitaon. Ingon mo alagad, unya, paghimog proyekto, unahon pagpangutana, pila may ako diha. Mao ni karon ang problema. So, ingon sa Jesus nga, dili man sayop o dili sala, nga mangandoy ta, apan, examine your motivation. Ang mga tinunan, like us, nangandoy sila nga naay power. Nangandoy sila, ang una, ang duha ka magsunag, una-una nagugduol kang Jesus, mingon nga, Lord, pumulingkod na kasi imong trono, kaming duha palingkura baya sa imong tuo og wala. So, kanang hangol sa gahom. No, hangol sa gahom. Daghan man po'y hangol karon sa gahom nga dili mo undang. Dili mangita og kanang ikapuli kay sila ragyod ningon ni ana. Mabeta nang maingon ang atong kuan nga nay proposal nga no to kanang mga dinastiya sa atong nasod. Posible man na nga makaayo ang kanang dynasty, pero most of the time di makaayo kay magsabot-sabot raman pud na sila. So mo tan-aw na to nga unsa may motivation. Si Jesus gi-check niya ang motivation sa iyang mga tinun-an o giprangkahan sila kung ang kalibutan nangandoy nga dunay power aron magdominar sa mga tao. Dili kini mao ang paagi alang ninyo. Unya kanang nanagan og modagan pa kay mga Kristiyanos man, mga nagtuos Ginoo, so dapat i-check na to ang motivation. Kung kini ba ang ila bagyong kuan kanang motibasyon tinuuray bagyod nga pagpanghalagad kay luoy kayo ang Pilipino. Sige ra ta ilad-ilaron panahon sa eleksyon tagana kag 50 butar na kadayon. Luoy kaayo. Unya, sige tagreklamo nga ingon ani nganong ingon ani sa badiha oy gibayaran na baya ka tong niaging election. Wa na tay katungod. So mao na mga igsuon, check the motivation. Kung ang iya bang motivation alang sa kabus, alang sa katawhan nga nagkinahanglan pagpangalagad. Tanaw bitaw si Jesus nahingawa. Daw naguol, daw gibatig tawhanong kahadlok. Ang mga tinun-an wala gyud in taon makakonect emotionally. Hinuon, nag-una-una og pangayo, Lord, kami sa imong tuo ha, o kami po sa imong wala ha, kay ana. Mo na nga, ang ato bang mga mudagan karong umaabot nga Nobyembre 2 sa batoy lagi propose, unya, doon na ba siya connection sa pagbati o kahimtang skabos? Kana bang is your desire connected to true service? Kay giprangkahan kita ni Jesus nga dili kini mao ang paagi alang nato. So kung Kristiyano ang mudagan, kinahanglan nga aduna say sinseridad sa iyang tinguha nga mualagad sa katawhan. Bisan og dili Kristiyanos, apan anaa sa iyang teritoryo, kinahanglan nga adunay sinseridad. Unsaon man nato pag-ila sa sinseridad sa tao? Makita man nato nga dayag unsay iyang binuhatan, unsay iyang pinulungan, o unsay iyang pagtagad sa mga ordinaryo nga mga tao. So diha ta magtan-aw nga check the motivation of the person. Ako personally, ikaw personally, unsa man po imong desire, check that motivation. Ang motivation ba nimo kanang mo graduate kag kurso, okay. Unya, unsa may imong motivation? Ang na ako'y kwarta, ang na ako'y kapalit ugat. Unsa pa may imong motivation? Apil ba sa imong motivation nga aron makatabang ko sa akong ginikanan, sa akong mga manghod nga nag-eskwela pod, aron makatabang ko sa among katilingban nga nagkinahanglan pod ani nga kurso? Doon na ba ang imong motivation, does it include the poor?
your family, your brother, your sister? Does it include your community? Kung personal gani ang imong motivation, you have to question that. Kay abi nimo kanang imong kurso, kaning akong profession, kining akong bukasyon will only become meaningful when I connect this with the people. Kay nganong pananglitan, nganong daig na kinahanglan tag-engineer tungod kay naay mga tao nga maghimog balay. Kung way mga tao nga maghimog balay, wa kay kanang gitaw nga wa kay kapuslanan. Nganong mapuslanon nga adunay mga leader politikanhon tungod kay dunay community nga nagkinahanglan serbisyuhan. Nganong gikinahanglan nga dunay pari tungod kay naay mga Katoliko nga kinahanglan og sacramental services and other services sa simbahan. So the meaning of our profession and vocation is always connected to the people. Without these people, wa gyud kay meaning. So mao na nga, the motivation should include the poor, should include your family, should include your community. Kay daghan karon mga professional, mga dato na mo na mahino ikawatan, mo na mahino itiglimbong sa ato imbes kita nagkinahanglan og tabang, kita na mahino limbungan o nahimuon ra ang kabus nga puhunan para makakuha og funding sa lain nga mga lugar, lain nga mga nasod. Ang proyekto dili tarungon mo ng flood control ug uban pa nga mga proyekto na ay mga fertilizer scam ug uban pa nga mga scam sa atong nasod. So pagkanindot no kung ang motivation sa tao is always connected to the community, to the poor, and including your family. Si tatay si nanay nga mga tiguang na ayaw pagkalimti kay sa umaabot kita ra mo po'y matiguang na pod. Kung nakumatigwang na ta, kung atong gibuhat sa ginikanan nato, gikalimtan nato, ingon pa ang kanta, gulong lang palad. Mubalik na po na. Mao ni tanaw na to mga igsuon nga, nindot, let us check our intention, our motivation. Manindog kag atong ipadangat ang atong mga pangaliya sa Ginoo.